kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang tulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tampayon tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang kanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dini sa tulumanon. Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga puno kini sa mga kasayuran
mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan nga kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay. Brother John, mag-ampo ta. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon ug dalang pana namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga sa gihapon niining taknaa mapahayag sa kahanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Panalangin ni ang tanan nga nagapaminaw karon, dadas kahayag sa pagsabot, kabigas sa pagpangalaga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahaginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nagyod nga naandan sa dugay ng panahon sa dili pa ta moadto sa pinakamen porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, nag-abot pa atong gininhawa higala kay mo pay pag-abot na to niya na late gid gamay magani kay si Brother Libby nakasugod yun, no? Ato ning tan-aw ni diri sa atong cellphone kining mga reaksyon o mga contribution sa ato nga mga pinalangga nga mga listener. Okay. Sir, maayong gabi kay gabi magyud mo magsugod. Gabi ba naminaw mi sa inyohang diskusyon. Dunay nag-text sa inyo nga matud pa niingon si Ili Soriano nga kaniadto man kununa ang adlaw nga igpapahulay. Pwede ba sir nga inyo na nga mapahayag karong gabi kay ako kumbinsido ko sa igpapahulay pero kaniadto man kuno ingon ni Ili Soriano. Okay, ni apay text. Okay. Ang basihan good ana pastor ning Ili Soriano nga ang tanan kunong adlaw igpapahulay sumala sa 2:40 sa buhat. Okay. Kining duha ka mga gihimo ni gikuan yo din reaction mao ni ato karon nga hatagan og pagtagad sa ato nga kuano kay mura manig follow up, no? Ato ni rong tagaag pagtagad kini ni ang mahitungod sa kaniadto ba sa dugay ng mga panahon sa buhi pa si Ili Soriano iyang gipamahayag nga ang tanang adlaw igpapahulay sumala sa buhat 2:46 unya kining usa kining usa naghisgot na nga dunay nag-take sa inyo nga nag-ingon si Ili Soriano nga ang adlaw igpapahulay kaniadto ra na wala na karon. Pwede ba nga inyo nang ipahayag karong gabi? Okay, ikibalik karon kay gabi ato man tong gihisgutan. Well, ni ata dinhi mga higala magtuyok-tuyok antud mahuman ang ato nga programa karon ining duha ka mga reaksyon, no? Nga ang una sa buhat 2:46 nagpamaunig pa hayag ning Ili Soriano kaniadto noon patay na maggoodness siya ning tawhanaa unya pero naa paghapoy mga kuan mga video nga mabilin siyang mga pamahayag kaniadto nga matud pa sa buhat 2:46 nga kuan ganana ang tanang adlaw igpapahulay og kaning usa gihisgutan nga kaniadto ra na ang adlaw igpapahulay karon wala na. Ya, pwede ba sir nga inyo ning ipahayag karong gabi?
Well, ato ning kuan tagaag pagtagad ato ning i-discuss sa pagkakaron. Well, patay basahon, Brother John, kumusta? Si Brad Nunoy Muni og si Sister Nini nag-text lang kudaan. Kumusta mo dira ni Brad Isaw og ni Brother Libby? Ako lang tamyaon akong mga kauban sa simbahan sa Victory tanan gyud og usab sa among bag-o nga mga natugmawan niadto miaging semana nakadugang kami diri og 20 ka buok. Brother John, oy amin ha, nindot na good news sa among crusade sa hikot sa balaang espiritu og salamat gyud sa akong mga kauban sa pagbinuligay. Okay, gikan ni kay Brother Nonoy Solibio. So Brother Noy, subong ko lang gid ini nabasa kay man kagabi waay na ini maabdi sing oras amo na ang subong ko lang ini nabasa kag nalipay gid kami di sa balita nga sa inyo nga crusade dito sa may plaza ubos ang simbahan sa Victory Calatrava Negros sa minapasok sa inyo nga crusade may ara kamo 20 nga natugmawan kag kabay pa nga inang mga natugmawan sila mangin matutom sang ilang nga pagpangalagad sa Dios kag hindi na gid sila magbiya sa kay Kristo padayon sila bisan pa sa mga damo nga mga pagsulay nga magaabot sa aton nga kabuhi. Okay, salamat kayo Brother Nonoy Solibio nila diha ni Sister Nini unya nila Brother Ricardo Incabo, Brother Ariel, Sister Jeannie Bermin. Maayong gab-ida sa inyong tanan, sa tanang mga kauturan. Hindi man namon mabanggit ang isa-isa sa inyong pangalan, lalo na sa mga natugmawan, 20 kabilog, kag ina, nagpaila lamang gid ina nga buhi ang iglesia nagatubo gid kun ang mga kauturan tutom gid sang ilang mga hilikuton sa iglesia nga sila nagapangdaog sing mga kalag kag may ginhikot sa balaang espiritu 20 kabilog no ka mga kalag nga natugmawan. Praise the Lord, glory to God, hallelujah. Well, mga higala, sa dili pa ta moadto sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message, mas maayo siguro Brother Aisaw nga imo ning matanaw sa diha atong monitor aron atong mahibaluan kung diini gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kiglang mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nining ginahimo karon nato ang live broadcast doon na nato na-receive nga mga mensahe gikan sa naglain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Lynn of Keria, iyang mensahe watching from Kinatarkan. Niya pod si MG Istoy, mayong gabi diha ninyo inyong Brad John o Brad Libby o Brad Isaw. Niya pod si Sister Julian Hesta Balye. Good evening mga kuys. Regards kay Naireling and Naijulita. Salamat Ma'am Judy sa inyong pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Mayong gabi ninyo din haa. Mayong gabi isab ni Ate Belen sa inyo mga kaubanan sab din haa sa gas station. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Niya pod si Brother Bob Rituya. Minsay good evening mga pinangga kong mga dudong. Dong Libby og Dong Jun og Dong Isaw. I'm watching from Manga, Tuburan, Cebu. May gabi idi daw uban sa mo pamilya daw. Salamat sa pag-view dong. Niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang mensahe mayong gabi kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby ug mayong gabi sab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Niya po si Sister Phoebe Jane mainit. Ang mensahe mayong gabi Kulibi. Diniya po sa to nga Pikas monitor ato sab nakita nga nakiguban nga nato itong mga kaigsunan nga wala makahimo sa pagpadangat sila mga mensahe. Niya si Sister ni Sibel Villaganas ni Cesario. Niya po si Sister Chini Doktora Langgido 5, Brother Ivan Raico, Brother Ronimar Anciano Moraca, Brother Norlan Pagal. Niya po si Sister Vinisa. Niya po si
Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan, Masbate. Niapod si Brother Alger Lipon. Niapod si Sister Nalin Lumuntad. Niapod si Sister Erlinda Neri Istaura. Niapod si Sister Analiza Arabis. Niapod si Sister Sha Kabatanya. Niapod si Brother Alan Arabis. Niapod si Brother Johnny Mainit. Brother Alex Orhel o si Brother Anesito Priscilias. So sa pagkakaroon mga kaigsunan og makiglan mo pa nitong nakita nga mga kaigsunan og makiglan nato nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa. So alang sa pagpadayon sa ato nga programa, ang panahon ako ibalik kang Brother John dito. Okay, daghang salamat Brother Isaw, Brother Libina kay basahon diha. Okay, wala. So adto ta mga higala may tungod aning duha ka mga reaksyon kagabi sa ato nga nahisgutan. Si Mother Leah Monies tuwa sa Manila, dati iglesia ni Manalo ni siya dinhin minisansan sa una. Unya sansan maharat ba na ang ila diha unya kinini ang nabautismuhan ni siya daan this is the end ni adto sa Manila kay gipaadto sa mga anak. So siya ang nag-text kagabi nga ang mga sakop ning Eli Soriano bisan patay na si Eli Soriano ila gihapon nga sige hisgot nga patay naman. Og unya matud pa sa ilahang mga sakop nga nagsulti si Eli Soriano nga kaniadto ra na ang adlaw ng igpapahulay karon wala na. Wala na. So maunay gikuas usa ka nag-react diri sa ato nga pwede ba sir nga inyo nang ipahayag karong gabi. So ang usa pod naghisgot sumala sa buhat 2:46 nga mao magyud ni basihanan sa pagtudlo sir ning Eli Soriano nga pwede ang tanang adlaw igpapahulay. So niata niining duha ka mga reaksyon nga gipadala kagabi ni ata magsubay. Well, ako ning sulti gyud ko kagabi nga ang hinungdan manggod nga kanunay nga ginahisgutan kanang gipamulong ni Eli Soriano tungod kay wa mangyud kahibalo pod ang mga miyembro nga si Eli Soriano nagsigil ag pamakak sa iyang miyembro. Mao bitaw na nga kaniadto agresibo kaitos Eli Soriano nga makigdebate pero dili tumusokol og dili diha sa iyang programa kay iya manggang bintahaan. Ang dito bitaw sa Mindoro nag-eroplano ang Adventista gikan sa Manila paingon didto kay dunay public debate pero wa gina mutunga si Eli Soriano gi-Indian lang niya kay ang iya laging tuyo anha sa iyang programa sa telebisyon. Iya guna nga programa iyang pasudlon diha sama ra nga ning sulod gas iyang kaugalingong bulsa. Pero sa publiko na, sa unang mga panahon, musugot man to, og publiko, nadugay na nga magsigi man siya kaalkansi, anha na lang sa iyang programa. Nahisgutan ako kagabi nga didto sa Madbad, Kawayan, Masbate, dunay miyembro nila. Og unya, ang ilaging pila na kabisis gi-arrange, didto pa sa sugod sa Ordinality, nga adto gyud unta sa plaza ang debate, unya wa gihapon magkadimao kay may gipadala ditong duha apan nadungog gid nako kay akong gisundan diri sa likod na nawag kang Soriano. Ang sulti ni Soriano huwag nang ituloy niyan dahil talagay mahihirapan tayo Bisaya diyan pagkatapos kukunti lang ang maintindihan ko sa Cebuano. Malugi tayo niyan. So wa tumadayon gyud nga debate de sugod anha gid datos plaza gyud sa sugod sa Ordinality. Then dito sa Madbad Kawayan Masbate may gikasabot ko nga bag-o nilang miyembro. Ang iyang sulti nga okay ba ka kung magkatubang mong Eli Soriano inko anytime. Inko ingna sa Eli Soriano, Og unya nakugdili gani ni siya makalugar kay busy man siya pagsusi mo og kinsay mo puli unya sa iya na ikauban ninyo unya ni akong number hangtod ron wa gi text wa gi text mingaw. Well mahitungod nining mga bahina anhi usa ta no sa
katong gi-text ba ni Sister Lia Muñez nga ang gisulti matud pa sa ilang mga membro sa dating daan, matud pa sa uban dating dautan. Pero sa dating daan, hunahuna nga para sa ila sa gitudlo ning Ili Soriano kaniadto ra na ang adlaw igpapahulay karon wala na. Kining mga puntuha usa sa mga pinakadako nga bakak ug pasipala nga gihimo ni Ili Soriano sa kasuguan sa Dios. Kay ang adlaw igpapahulay ikaupat kini nga sugo diha sa napulo kasugo. Ha? Og unya ingno niya ni adto ra na karon wala na ang adlaw igpapahulay. Ang pulong sa Dios nagpabilin nga buhi og lig-on nga nagpamatuod sa ilang mga bakak. Okay niya Kung atong basahon dinhi sumala sa Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26 ingon niini ang gisulti unya sa last portion angay ninyo ning mamatikdan sa 22:26 sa Ezekiel mao ni ang gisulti no sa Ezekiel 22:26 ingon niini ang gipamahayag dinhi niining bersikulo gilapas sa iyang mga pari ang uban bersyon na ni saserdote ang akong kasuguan. Tanaw kung imong tan-awon ang nag-unag yod nga naglapas sa kasuguan sa Dios ang mga pangulo sa simbahan. Og natural nga ang mga sakop sa simbahan naglapas pod kay ang ilang mga pangulo, naglapas sa kasuguan sa Dios. O niya gilapas sa iyang mga pari ang akong kasuguan ug gipasipalahan ang akong malaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan ug sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tanawa mao ni ang pamatuod sa Biblia nga wa nila tudloi ang mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Nganuman tungod kay ang uban gud nagdoktrina limpyo na tanan ipakao na. So ipadayon nato pagbasa dinhi nagingon sa ato pa og sa kuan pa ni siya kanana ang sa English pa but but ba nga but dili but bet kini gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong nga adlaw igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Kini ang konkreto nga testimonya o ebidensya nga atong makita ug mabasa sa Biblia nga kining mga tawo nga naglapas sa adlawng igpapahulay matud pa gitaptapan ang ilang mga mata. Si Ili Soriano namatay na lang to wa gid to kakuhai sa taptap sa iyang mata mahitungod sa adlawng igpapahulay ug mao nang gisgutan sa Biblia ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Busa kutob sa mga tao nga nahimong Sabbath breaker kining mga tawanaa ang ilang mga mata mga tinaptapan sa adlawng igpapahulay sa Ginoo og sila na nagpasipala sa Ginoo. Si Kristo gipasipalahan kaniadto sa diha nga siya gilansang sa cross. Pero ang tinuod pagkasulti dili lang didto magsugod ang pagpasipala sa paglansang kang Kristo sa cross kunon dili diha gyud na magsukad sa diha nga gilapas sa tao ang adlaw nga igpapahulay sa Dios ug unya matud pa gitaptapan ang ilang mga mata ug unya ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Nia unsa man kini gyud ang buhi nga bakak nga atong makita nga matud pa ni Ili Soriano before kay patay naman lagi unya naa man say daghang nahabilin nga mga video nga kaniadto ra na ang adlawng igpapahulay karon wala na. Grabe pod nga pagtuo pod niining iyang mga sakop niining gidoktrina sa leader sa dating daan gituhuan gina nila wa na ang adlawng igpapahulay kaniadto ra na kana siya mo unay pinaka dako gyud nga bakak nganuman
ang adlaw igpapahulay ikaupat ka na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan ninyo na, ha? Ikaupat na nga sugo sa napulo ka sugo ang adlaw igpapahulay. Karon ang prinsipyo sumala sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman si kinitibuk-an sa kasuguan apan naglapas o sa kabahin ni siya nahimong malinapason sa tanan niini. So ingon ni ana ang prinsipyo sa kasuguan sa Dios nga kung naglapas ka sa usa, naglapas ka na sa tanan. Karon niya atong tandaan ni si Kristo namulong siya nga daan sumala sa Mateo 5:17 o 18 ingon si Kristo ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. 18 nagingon og sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Tanawa, pero gisayon-sayon lang ni Ili Soriano kaniadto ra na ang adlang papaloy wala na ni karon. O tanawa, nag-ingon nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. And how come nga gitudlo niya nga kaniadto ra na ang adlaw ipapahulay karon wala na? Pero aron gyud ba mahatagan og kalig-unan ang kamatuoran, pamatiin ninyo dinhi sa Contemporary English Bible akong basahon sumala sa Levitico 23:3 nag-ingon dinhi matud pa you have 6 days when you can do your work. Tanaw ha, kamo adunay unom ka adlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton, but the 7th day, tanaw ha, apan ang adlaw nga ikapito, but the 7th day of each week, ang adlaw nga ikapito sa matag simana is holy o balaan nga because it belongs to me, tungod kay kini alang kanako. Manigis no matter where you live, bisan diin mamong dapita nagpuyo, you must rest on the Sabbath. Kinahanglan mo nga magpahulay sa adlaw ipapahulay and come together for worship. Magunsa? Magsimba. Unya nagingon sa last portion, this law will never change. Ano ka mga moingon siyang kaniadto ra karon wala na nga nagsulti pagani nga kining balaura dili gyud mausab. Unya sa kang Soriano iyang usbon nga wa na naron. Tanawa ang mga pamahayag sa uban nga mga pundok sa simbahan, giusab nila ang adlaw Sabado paingon sa Domingo. But remember sa atong gibasa, this law will never change. Busa dili gyud na mahitabo nga kanang ingong kaniadto ra na wala na naron o dili man na mada imo ra nang kaugalingon nga interpretasyon. That is your own understanding apan dili na mo'y gipasabot sa Biblia. Pamatiin ninyo, sumala sa Herbihanon Kapitulo 4, gisulti dinyo, Herbihanon Kapitulo 4, 4 ngadto sa 6, dayon akong basahon sa 9. Giingon dinyo, sa today's English version, giingon dinyo, for somewhere in the scriptures, this is said about the 7th day. Timan igyod nga ang kuan dinhi rumbo may tungod sa ikapitong adlaw. God rested on the 7th day from all His works. Ang Dios mipahulay sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat. Tanawa karon ato ning tan-aw dinhi sa kanini ang kanang 5. The same matter is spoken of again. Sa samang mga butang siya misulti pag-usab. They shall never come and rest with me. Dili gid sila makapahulay uban kanako. Nagingon dinhi, those who first heard the good news did not go in and rest with God because they did not believe with God.
Ang kwintada di ay ang pagpasabot sa Biblia nga kining mga tawhana ang ngano nga wa ni sila magpahulay sa adlaw papahulay tungod kay wala sila mutuo sa Dios. Mo ning gisgutan din matud pa din nga who are allowed to go in and rest with God. Tanawa, dili gid sila gyud makapahulay uban sa Ginoo. Nganuman tungod kay kung atong basahon matud pa wala sila mituo sa Dios. Muningod ni nga matud pa nga with God because they did not believe with God. Wa gid sila di ay busa kining mga tawhanaa nga wa di ay magbantay sa adlaw papahulay, giila ni nga wa nila tuhui ang Dios, meaning dili sila mga magtotoo pero pasultio nimo magtotoo sila. Ang rason nga nung wa nila ni bantay tungod na sa pagkagahi sa ilang kasing-kasing, tungod kay wala sila'y pagtuo sa Dios. Karon atong basahon dinhi sumala sa 9. As it is, however, there still remains for God's people. Tanawag yun there still remains for God's people. Unya naging andre arrest like moning gisgutan arrest like unya moning din kung balik tong tanaw din arrest like God's resting on the seventh day. Tanawag yun na. So dili man na mahitabo nga mauyon sa gisultis Biblia nga muingon kaniadto si Eli Soriano ug mao'y gituhuan sa iyang mga sakop nga kaniadto ra na ang adlaw igpapahulay karon wala na ay iyar ng kaugalingon nga doktrina pero wa doktrina sa Biblia kay gisulti dire there still remains for God's people a rest like a seventh day. Maniging ko din God's resting on the seventh day. Kini siya nagpabilin alang sa mga katawhan sa Dios. Kung ang adlaw nga igpapahulay nagpabilin alang sa katawhan sa Dios, ang mga tawo wa magbantay ining adlaw kang kinsa man diay ni sila nga mga katawhan. Kay mo man gisultis Biblia nga nagpabilin ni alang sa mga katawhan sa Dios. Busa kanang gihisgutan og mga gitudlo ning Eli Soriano nga ang adlaw ipapahulay kaniadto ra na karon wala na, dili gid na mahitabong tinuod na. Okay ni amay mga nahabilin pa nga mga kauban ning Eli Soriano kuno ipakuan na i-text ko no dire og naminaw mo makita man ning atong kuan kay live man bisan asang dapitas kalibutan o dinis Pilipinas di asa man suportari ko nun ninyo parang may dignidad ang pagpanudlo ning Eli Soriano buhi pa asa man na makita nga ang adlaw ipapahulay kaniadto na karon wala na nga ang Biblia nagsulti nagingon man this law will never change. Dili magyud na mausab unya inyong usbon ay stilan lisod na ang klasiha sa pagpamakak. Well, adto taniining ikaduha. Kanibang gihisgutan nga matud pa nga gipanudlo lagi ning Eli Soriano nga ang tanang adlaw igpapahulay sumala sa gihisgutan dinhi sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 46 ning samot na gidinoon kabakak kining doktrina ning Eli Soriano nga maupod ni gituuhan o gisunod sa mga sakop karon sa dating daan. So naa may mga dating daan dihang naminaw. Salamat kay ang inyong gipaminawan karon kamatuoran. May tungodan na nga pwede nga ang tanang adlaw igpapahulay bakak gihapon na pero ning tuo lamos bakak nga ang bakak inyong gituhuan nga insakto og tinuod. Ato ro kuning basahon sa 2:46 dinhi sa kuan 2:46 dinhi sa kanana ang buhat kun unsay gisulti dinhi sa kinini ang 2:46 akong basahon na nagingod dinhi. Ug sa adlaw-adlaw sila nagpadayon sa paghiusa didto sa templo ug sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan ug sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing.
So kining bersikulo ha gigamit ni sa uban nga mga Sabbath breaker, gigamit sa nining Eli Soriano aron lang gyud pag matuod paglig-on sa ilang pagsupak sa adlaw igpapahulay. Pero wa man ni nagtudlo dinhi nga pwede ka nga mupaka ng igpapahulay ang tanang adlaw. Yes, bisag unsang adlaw makapahulay ka kay ug gikapoy nga Martes, Miyerkules. Pwede ka mo pahulay, pero kanang adlaw nga igpapahulay, dili man na pwede bisag unsang adlaw kay ikapitong adlaw magyud na. O tanawa, Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto 10. Kung naghisgot bag tanang adlaw igpapahulay. Ari usa ta ining bersikulo ha aber, kini siya og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo, kini manggong higayuna sila na nagwalis maayong balita. Unya, ang pagwalis sa maayong balita, gidugok sila sa daghang mga tao. Og ang templo mao'y nahimong venue sa ilang mga kalihukan og didto sila sulod sa templo adlaw-adlaw na nagpikas-pikas sa tinapay kay didto sila mga kay kalanon maguning tinapay. Panahon man ni sa ilang pagwali sa pulong sa Ginoo, pero adlaw-adlaw na ginawali nila, pero wa na nagpasabot nga tanang adlaw pwedeng igpapahulay. Kaya ang gisulti kapituman, ako raning basahon na dinhi sa 2:43 sa buhat paingon na sa 46 kay mo gihatag nga bersikulo. Og ang tanang tao giabot og kahadlok og pinaagi sa mga apostoles nga nangahimo ang daghang mga kahibulungan ug mga ilhanan. Busa sa pagpangwali sa mga apostoles, inubanan sa kagahom mga katingalahan ug mga kahibulungan. So ang mga tao sa unang mga panahon bisan pahangtod karon, kung dunay makita nga himala katingalahag kahibulungan, ilhon dayon na nga milagro. Ug mao ni nakapaukay sa mga tao sa unang panahon sa pagpangwali sa mga apostoles. Unya nagingon sa 44, og na nag-ingon ang tanang na nagpanuo og ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang butang. Sa 45, og gipamaligya nila ang ilang katigayunan og mga kabtangan og ang halin ilang gibahin-bahin sa tanan sumala sa kinahanglanon ni bisan kinsa. So sa unang mga panahon, dun ang mga sa pagpangwali sa mga apostoles, ginasuportaran sila sa ilang pagpangwali sa mga kaigsuunan. Unya aron duna sila'y magamit, siguro dunay porsyon sa ilang ari-arian kay yuta maning gipamaligya, unya ang halin gihatag nila ngadto sa matag usa aron dunay magamit sa pagwali sa maayong balita. Pero wa ni nagpasabot nga pwede ang tanang adlaw igpapahulay, dili man na mao kay unsaon pa manimo pagpanginabuhi aron ka nga magpahulay sa tanang adlaw, dili na mauna ang gisultis Biblia. Nganuman usara ka adlaw ang gisugo kad na rang adlaw ikapito. Pamatii kuno ang buhat do Exodo 20 bersikulo 8 ngadto 10. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong buluhaton. Tandaan ha, unom ka adlaw gisugo magbuhat, unya ingnon nga pwede tanang adlaw adlaw igpapahulay. Unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ang adlaw ra gyud nga igpapahulay adlaw ikapito iya nas Ginoo, pero gikapoy ka pwede bisang unsang adlaw mo pahulay ka, pero dili pwede nga bisag unsang adlaw nga igpapahulay kay ang gisultis Biblia ikapito mao nay adlaw igpapahulay. Kung imong tan-awon sa English translation nagingon nga remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day is the Lord of thy God, thou shalt not do any work. So ang ikapito gyud mo'y gipasabot nga igpapahulay, dili kay ang tanang adlaw pwede nga mahimong igpapahulay. Kung imong basahon sa Latina Vulgata, ang gihubad ni Pare Manuel Yap, no? Ang sa first page nagingon,
anian niini hinigugang magbabasa ubo sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Karon niya patun-an man gyud pag-ayo ang Biblia, gidasig man sa simbahan nga magtuon sa Biblia. Tung atong basahon ang Latina Vulgata nagingon, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. So ning lutaw gyud nga bisan asa kang bahina mudagan des Biblia, gisuportahan o gipamatud-an nga ang kamatuoran masabtan gyud nimo. So ang ilang mga doktrina nagpabilin kana nga gipamatud-an o gisaksihan sa Biblia nga mga bakak. Busa si Eli Soriano dili na makahimo pa pagdipinsa sa iyang gibilin nga doktrina nga bakak kay patay naman siya. Pero basin lang ug naa dihay mga sumusunod ni Eli Soriano nga makahimo sa pagpamatuod nga kadtong mga doktrinag pagtulunan nga gibilin ni Eli Soriano tinuod to. Pero ang tinuod bakak gyud na, ha? Og doon naman dihay mo reklamo aw di araman mi diri pinasikad sa Biblia bakak kanang doktrina hang ang adlaw kaniadto rana karon wala na nganuman kay bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang adlaw igpapahulay na agyapon kung kaniadto ra nganuman nga dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta naa maghapon ang adlaw igpapahulay magsimba ang tanang mga katawhan. So hinaot pa nga ang nag-react og ang tanang naminaw karon inyong nasabtan og inyong nahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Ayaw na mo paglangan og panahon kay tingali unya og moabot ang panahon nga magtupong na ang inyong tiil, muubay na ang inyong bukton sa inyong kilid og unya mo straight na mo, ha? Unya wa nay utro-utro, wa nay tutakilid sa inyong posisyon. Tingali unya og kamahayan unya na sa adlaw sa katapusan. Salamat nga inyong gipatalinghugan ang pulong sa Dios. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatina og pagpasabot ni ining bahina. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. Yeah, salamat sa sigala nga nagpadangat sa mga pangutana. Sa dili pa ta matagdugang pagpasabot sa pangutana. Ato sa nang basahon ang mensahe nga napuno dinhiya. Niya si Ludimi Kabagi, maayong gabi sa tanan ug maayong pagpaminaw nila ni Elisa Tulod uban sa iyang bana diha sa Lawis, San Remio, Cebu. Okay, salamat dahil sa pag-view. Once again, dahil congrats ha. Ni-graduate naman dahil ining bata. Okay, sige, sa imong kahilomon dahil, niirog ka gyud in taon sa unahan. Congrats ha niya. Salamat sa pag-view. Ambot og nakadumdum baka sa pag-istoryahan ninyo ni Brother Gaga, Brother John, nga mahitungod ato sa listeners dito sa Medellin, si kini ang Paul Umapad. Oo, Paul Umapad. Oo. Minaw ni sa ato ang programa. Brother Paul, salamat ha nga kuan kanan ang maminaw di ka. Nalipay kami, Brother Paul, nga imo gipatalinghugan ang pulong sa Dios din sa atong programa. Pasalamatan sa nato si Sister Chini 5 sa iyang pag-update sa to kabahin natin yung conversation ni Brother Gaga Virgin. O duna nahinumdum dahil kung malabay magisa akong nauna nga duna minhisgutan ni Brother Gaga nga amo ning imit si Brother Paul, no? Brother Paul naminaw magyud karon maayong gabi ini mo diha og sa imong pamilya. Niya po si Sister Erlinda ni Restaura. Good evening to all sa tanang aminaw o mitanaw ining inyong programa, sir. Labi na gayod sa akong mga anak nga nangawala sa pag-alagad sa Ginoo. Manginaot ko nga pinaagi sa akong pag-share kanila. Hikapon sa Dios ang ilang mga kasing-kasing. Salamat, sir, sa pagbasa. Sagdula ma'am, itugyan og isalig na nato sa Ginoo ang tanan. Niya po si Sister Lia Muñez, wala na daw ang daang tugon, kaya ang bag-o na lang. Dili na natibok Bible kon bag-ora, ambot dili masabot. Sagdi lang, Mader, ay kapalaka, tagaan na to nig attention, i-chat na dire sa ako, Mader ha, nga ang ilang pamatuod wala na ang daang tugon, kay ang bag-o na lang. So i-chat na dire, Mader, kay ato ng tagaan og panahon. Niya po, Brother Romeo Itang, mayong gabi anakon, kauban kang Brad Libby og Isaw, naminaw gyud mi diri sa Iskaw, San Isidro Liti. May gabi inyo din ha dinang na kanini ang
manayming ko ni nga di nagyud ting-uwan, naghunahuna ako makalugar magag naabay lugar nga mo ko diha mo bisita dinha sa daha diot. Medyo karon nabitiis pagyud ko tungod kay napoy nadugang sa akong pamilya. Bag-ong nanganak akong asawa, ako lang gining panid-an kay naa ako'y tsansa mo duaw ra ko diha sa daha church. Yapos Yung tanan. Niapos Brother Edwin Notarte, amen. Niapos Sister Leah Muñez, dako nang inasal sa ilang simbahan, mao na ipagwa na lang ang kahambog ang mga membro nga hingaon og inasal maningkamot jud og pamembro tungod sa inasal. Niapos Brother RG Mori Vargas Punay Ibanez, happy evening kapaglaom kay John, Kuya Libby, and Brother Isaw. God bless of our program. Thank you po sa pagbasa. Yes daw, naakaroon din ha daw kay ang Tamongon Church mo muhandol sa program. Gitawagan ko ni Paririmi Sigarino. Okay, naataron diha kaya see you soon. Niapod si Brother Barley Moralde Baldosa, happy birthday to Dr. Evzel Hani Pilayo Baldosa. She is celebrating her birthday today. Thank you sa pag-greet. Jesus is our hope team. Happy Okay, Doc. Happy birthday, Doc. Gikan diri sa Jesus is our hope o sa tanan gyud lang nahinumdum sa imuhang birthday. Doc, happy birthday. Niapod si Sister Leah Muñez, 100% daw kumpleto ang doktrina ni Soriano. Alang dili kumpleto nga may inasal na good yun na. Okay, wa man ay problema na kumpleto ang ilang doktrina. Ang problema diha kung ang ilang doktrina ni haom ba sa Biblia sama ro sa tong gidiscuss kadakong sayop anang doktrina ha. Niapos Brother Edwin Iscario, mayong gabi kaniyong tanan, Brad John o Brad Libby. Greet ko kay Brad Edi Layos. Salamat and God bless. Well, mga kaigsunan nga ito, tas paghatag og dogang pagpasabot sa pangutana, kabay na itong mga nahug na lang yun og follow-up, mga komento sa tubag na to, itong nangaging gabi mga kaigsunan sa pangutana nga gitubag na to. So, kabahin nining mga butanga nga hisgutan gani nga adlong igpapahulay, kaniadto na, mga kaigsunan og makiglan, ang adlong igpapahulay, pwede sa tanang adlaw, matawag na to nga, ang tawag og pahulay nga, literal nga pahulay na to kung kapuyon ta, pwede gina nato imon adlaw-adlaw, pero kanang gisgutan nga adlaw igpapahulay nga iya sa Dios, dili man adlaw-adlaw ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, kundi usara ka adlaw. O kining adlaw mga kaigsunan nga gitudlo sa Dios, mao ang adlaw ikapito nga mao ang adlaw Sabado. Dili naman na nato ikalalis kay pila na ka mga kahigayon ato na nga gisgutan o gipamatud-an dinhiyas kanginan sumala sa balaan nga kasulatan nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw Sabado. Ngani kung baliko nato ang mga butang nga inyo nang nadungog, Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, 9, 10 hanggang 11 kung ato ni nga lantawon makaigsunan, ingon na niya ang gisgutan dinhiya sa mao nga basahon. Nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unang kadlaw magbuhat ka, o buhaton mo ang tanan nga imong bulaton. Apan ang adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan, kay sa unom kaadlaw gibuhat niyo ba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini, ug mipahulay sa kapito kadlaw, busa gipanalanginan niyo ba ang adlaw nga igpapahulay o gibalaan niya kini. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan ug makiglan, usara ka adlaw ang gisgutan nga adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios, ug mao kining adlaw ang adlaw ikapito. Diha sa paghunahuna og pagpanudlo nga bisan unsa ang adlaw igpapahulay nga iya sa Dios mga kaigsunan ug makiglan, usa kana kasayop nga paghunahuna og pagpanudlo kay nganuman ang gitudlo sa balaan nga kasulatan ang adlaw igpapahulay
kausa lang sa usa ka semana og kini mao ang adlaw nga ikapito. Og buot ba mo masayod mga kaigsunan ug mga kaiglan nga bisan kini nga adlaw nga igpapahulay sukad pa sa una nagpadayon gyapon ni hangtod karon kay nahibalo ba mo nga ang adlaw nga igpapahulay sukad pas pagkatukod sa kalibutan diha naning daan tapos sa Dios gihimo ang kalibutan. Ngani kung imong lantawon og susiyon, diha dahil sa adlaw ng igpapahulay, ang unang nagpahulay, ang unang nagbalaan, ang unang nagtamod nini mao ang Dios mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung ato nga lantawon og susiyon sa ato nga kapanahunan karon, aplikado pa ba gihapon ang pagsunod og pagtuman sa adlaw nga igpapahulay? Yes, aplikado pa, gikinahanglan kay man kining adlaw nga igpapahulay ikaupat kini nga sugo nga iya sa Dios og timan-an nato mga kaigsunan ug makiglan nga ang prinsipyo nga gitudlo sa Dios ang tao kung makalapas og usa sa kasuguan sa Dios siya mahimong manilapason sa tanan. Busa gikinanglan nga dili gid ni nato sa iluhan nga bisan pa man ang adlaw nigpapalay atong sundon og tumanon mga kaigsunan ug makiglan. Nan kung imong lantawon ang gisgutan Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nagingon ang adlaw nga igpapalay gibuhat alang sa tao. Ato nang timan-an mga kaigsunan ug makiglan nga kining adlaw igpapalay gibuhat alang sa tao. Kung atong basahon ang Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 9 ang giisgutan busa nagapadayon padiay ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios nga gitagana alang sa iya nga katawhan. Mga kaigsunan ug makiglan hangtod karon ang adlaw igpapahulay adlaw ikapito nga iya sa Dios nga adlaw igpapahulay nagpadayon hangtod gihapon karon. Kay ngano ang gisgutan sa Isaias 66, 22 ug 23 bisan pa sa bagong langit ug bagong yuta ang katawhan sa Dios magapadayon sa pagsunod ug pagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Isao. Salamat po sa nindot nga pangutana nga gipadangat dinhi sa atong tulumanon. So may isang gabi di kang Sister Pidja Coro, ingon siya ni B.A. Brad, kagabi minaminaw, kada gabi minaminaw sa programa. Anya ako, mga anak, o ipasar ko sa mga anak, amigo, abot na ni gawas sa akong mga pagumangkon. Salamat kay maurad yun ng akong katabang sa mga programa. Kay naaman ko'y giatiman na spesyal ng anak. Abi ni mo, puli-puli lang migsimbel sa akong kapikas. Okay, salamat kayo, Sister Pidja Kuro. No, salamat sa pagtanaw niya. Niapod si Badlito Palin. Mayong gabi Badliwi o Badjon. May gabi po din mo, Brother Lito, ban sa imong pamilya. Kumusta mong tanan diha? Okay, ato tahigalas paghatag og dugang tubag. Yun sa to pag-termino Badjon. Kang Sister Leah Muniz na, no? Napaluap man kay gihisgutan magud ka ganina agabi niya nga si Ili Soriano nagsulti sa iyang mga membro nga ang adlaw igpapahulay kaniadto ra na karon wala na. Gidawat man nga dunay nagtexter sa Manila nga kaniadto ra na ang adlaw igpapahulay karon wala na. Pwede ba nga inyo ning ipahayag sa karong gabi unya ang kaning usa ni ato ning kuanon ha sara okay kadali lang okay ang usa mao ni ang basihanan man gud sir matud pa ni Ili Soriano pwede tanang adlaw igpapahulay kanang buhat 2:46. Okay, daghang salamat no sa pangutanang gipasupot dinhi. So kana god nga mga punto nga mingon nga ang buhat 2:46 mao'y usas basihanan nga pwede nga sa unsang adlaw sa semana magpahulay kay nabasa diha sa 2:46 nga naghisgot man diha god nga didto sila adlaw-adlaw sa templo. Adlaw-adlaw sa templo. Yung basahon man na magingon nga adlaw-adlaw igpapahulay didto. Ato di kas templo sa kung sang adlaw niya mo nang tawgon na kada pahulay.
Sa Seventh-day Adventist bitaw, na may regular nga pagsimba bisag dili igpapahulay Miyerkules o Bernes mga higala. Unya giila na igpapahulay dili oy. Gawas og nasakop na sa ikapitong adlaw simba kay igpapahulay. Sa buhat 2 Corinthians wa man maghisgot diha. Adlaw-adlaw lang sila dito nagmeet dito sa templo tungod kay nagawali sila sa maayong balita mga higala. Unya kanang hisgutan pod nga ang igpapahulay kaniadto ra na nya karon wala na di gyapon na tinuod nga naman kay kanang igpapahulay sa Ginoo diha sa Biblia nga ikapitong adlaw Sabado di man na gyud mausab usbog taw na manubag kas Ginoo usab-usabo na to usab-usabo ng tao panamasta-masa na to ang Ginoo klaro kay nagsulti siya nagpasidaan sa Levitico 23:3 ingon ang Ginoo unom ka adlaw makahimo kamo sa inyong mabuluhaton apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana kanang dili kay tanang adlaw ha ikapitong adlaw sa matag simana specific ang yung nagsulti nini balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako bisag asa pa mo magpuyo kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kining balaura dili gayud mausab kana kaklaro kay na higala dili mausab unya og atong ilhon kada adlaw pahulay di ba nag-usab ta nagbuot-buot ta ato na nang kaugalingon nga pagsabot mga higala nagbuot-buot ta og sabot nga di mo gipasabot sa Biblia ang gipasabot sa balang kasulatan kada ikapitong adlaw sa matag simana balaan kanang adlaw iya nas Ginoo ingon ang Ginoo niya ng adlaw bisag asa mo magpuyo magpahulay jud mo pag adlaw nga ipapahulay maghiusa mo magtigo mo magsimba mo kining balaura di jud mausab so mo hinungdan inyong mahigala nga Seventh-day Adventist nagpabilin sa pagbantay nini kay di man mausab nya asa may mabasa diha nga yung Ginoo nga ako nang giusab igpapahulay giilisdan ako og laing adlaw nga gani ari ka sa katapusang libro nga gisulat ni San Pablo libros buhat gaingon yun siya nga matod pa sa atong mabasa dinhi ay duha ka bersyon nga atong basahon nindot kining pagkasulti ni nga mga version ang unang version kining Good News Bible og Today's English version muni atong mabasa nga as it is however there still remains kanang word still wa na maunsa wa na nawagtang there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day klaro ana nagpabilin paghihapon sa alang sa mga tao sa Dios ang igpapahulay sama nga ang Dios nagpahulay sa adlawng ikapito nawagtang wa mawagtang oy nagpadayon na ni patong basahon sa Biblia nga New Jerusalem Bible mo ni atong mabasa mao gyapon nga verse there must still be therefore a seventh day rest reserved for God's people nagyapon still be there must still be nagyapon ang ikapitong adlaw nga igpapahulay gitagana kini alang sa mga tao sa Dios o gusto kang mahimong tao sa Dios na igitagana ang Dios nga igpapahulay unsa na igpapahulay dili bisan unsang adlaw simana on dili ang ikapitong adlaw sa simana higala giandam na sa Ginoo para siyang katawhan muna ingon na Ginoo nga di gid mausab wa ginausab kay bisan pa man sa Isaiah 66 versikulo 22 ug 23
Sa bagong langit pong yuta, ang tanang tao higala muduol sa Ginoo matag adlaw nga pahulay aron sa pagsimba sa Ginoo way pagkausab. Mo nang di ta magbot-bot og usab kay basig badlongon tas Ginoo. Okay, wa naman tayo panahon ako yata yung panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, sa dili pa hingpit tapuson itong programa ni atong closing song, mayon man atong closing prayer. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalay ni tanang naminaw. Daghang salamat sa imong pagtubag sa imong pagampo, pagadawato na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigala sa kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Sa hapit na siya